pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Karon adlawng Sabado, Oktubre 28, 2017. Karong adlawa, fiesta ni San Simon ug San Judas mga apostol. Ang ebanghelyo karon kinutlo gikan kang San Lucas kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto sa 16. Kana ang ebanghelyo sa fiesta sa duha ka apostoles nga gisaulog karon. Apan ang ebanghelyo nining adlawa Sabado sa ikakauhaan ug siyam nga semana, Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 9. Akong gisumpay ning duha. Importante man gud kaayo ang koneksyon sa kasaulogan niini. Ang ebanghelyo nining piyesta ni San Simon ug San Judas mga apostol nagsaysay kanato sa bersyon ni Lucas mahitungod sa tawag sa napulog duha ka mga apostoles. Dinhi gipakita ni Jesus ang kalainan sa disipulo ug apostoles. A disciple and an apostle. Disciple nagkahulugan og tinun-an. Ang apostoles nagkahulugan og pinadala. Sa ato pa mas habog-habog ang pagka-apostoles kay human siya mahimong tinun-an, gigamha na siya karon aron ipadala. Sila si Simon ug si San Judas mga pinadala aron pagsangyaw ilabi na sa kaluoy ug kapasayloan gikan sa amahan. Mao nga ang ebanghelyo nining Sabado sa ikakauhaag siyam nga semana nag-awhag kanato sa bili sa paghinulsol ug pagpasaylo. Dunay connection ang duha. Dinhi nining ebanghelyo gipasabot sa atong Ginoong Hesus nga ang panghitabo, trahedya, kalamidad, walay kalabutan sa silot tungod sa sala sa tagsa-tagsa. Sa mga gipahinumdum sa Ginoo, ang nahitabo sa mga Galileanhon nga gipapatay ni Pilato samtang nagahalad sila dito sa templo, o ang napulog walo ka mga tawo nga natumpagan sa tore sa Siloam, dili unta pag-aisipon nga tungod sa ilang kasalanan o tungod kay sad-an sila maong namatay sila. Walay kalabutan ang trahedya, ang kalamidad nga moabot sa sala sa mga tao. Apan, take note, si Jesus may pahinumdum ka na to. If you do not repent, you will all perish. That's verse 3 sa Ebanghelyo ining adlawa. Sa ato pa, gisangyaw kini ni Jesus o gisangyaw ni San Simon o San Judas ang kabililhon sa paghinulsol o pagpasaylo aron maluwas ang tagsa-tagsa. Ang pagdumili paghinulsol, pagdumili pagpasaylo, mahitumpawak unya sa silot sa kamatayong dayon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.